Amen. Praise the Lord. Ang tanan ba, mga igsoon, na panalanginan? Amen. God is good. And all the time. Amen. So, maayo kayo atong buhi nga Dios mga igsoon no, kay nindot kay gitagaan tag maayong panahon nga maayo ang timpo karong kahaponon no nga atong pila ka adlaw grabe ang kuan kanang hangin, kusog king hangin. Dayon ang ulan kay naay bagyo but mapasalamaton ta kay medyo okay na ang panahon karon dayon wala gyud tagi ulan mga igsoon. Atong i-open ato ang Bible mga igsoon diri sa Hebrews 13 verse 7. Akong pagadalon karon. Remember your leaders who spoke the word of God to you. Consider the outcome of their way of life and imitate their faith. And verse 8, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Akong gihangyo ato ang pilanggang pastor alang sa pag-ampo. Thank you, Lord. Amen. Makapanglingkod ta mga igsuon. Diri sa Hebrews 13 verse 7, akong gamay ra kay ni akong i-share karon mga igsuon. No, so ang ako ang i-mensahe karon is God leads us into kanang under His control mga igsoon. Diri sa Hebrews 13 verse 7 giingon diri nga remember your leaders spoke the word of God to you. Consider the outcome of their way of life and imitate their faith. So sa Cebuano pa mga igsoon no nga giingon diri nga hinumdumi inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palandunga giunsa nila sa pagkinabuhi hangtod nga namatay sila ug sunduga ang ilang pagtuo. Diri sa 8 kay si Hesukristo mao gihapon kagahapon karon ug sa walay katapusan. So nindot kayo ang mga mensahe. So na-blessed ko ani mga igsoon gingon diri no nga remember your leaders. So dili lang day mga igsoon no nga kanang kung makadungog ta og mga mensahe nga share sa atoa is dapat ato jud nang hinumduman ato kanang kuptan dili lang kay ipalabay lang nato madungog nato then ipalabay lang sa ato ang pikas dalunggan. So atong hinumduman mga igsuon nga naay gigamit ang atuang buhi nga Dios sa pag-share sa iyang mga mensahe. Kanang the one nga kanang nagmold sa atoa spiritually, nga nag-guide sa atoa sa pagkinabuhi uyon sa kabubuton sa atuang buhi nga Dios. So gagamit ang atoang Ginoo mga igsoon ug mga tao like for example, mga leaders, pastor, ni Pastor John, mga pastor nga tudlo sa atoa, mag-mold sa atoa, mag-guide sa atoa sa atong spiritual life. So, kung unsa may ginatudlo nato mga igsoon, dapat dili nato na siya basta-bastahon, but
ato kining kuptan atong hinumduman sa kanunay sa pagkinabuhi. And then igiingon diri mga igsoon nga consider the outcome of their way of life. So pasabot na ni mga igsoon atong reflect sa ato ang kaugalingon. I-reflect nato mga igsoon kung giunsa nila pag-preserve through trials o despite niya na mga igsoon sa ilahang kanang pagpaningkamot or pagsusumikap kanang pagtiyaga. So despite sa mga pagsulay nga ilahang na sinati, but nag-remain faithful sila mga igsoon, no? Sama sa ay sa gingon pa diri ang Ginoo is the same yesterday, today and forever. So kung sama sa nilang sa kinabuhi ni David mga igsoon, daghan kay siyang mga pagsulay nga nitabo sa iyang kinabuhi. But atong hinumduman nga kung kinsa katong Dios nga iyang gialagaran sa una, maura gihapon ang Dios nga atong gialagaran karon mga igsoon. Ug atong hinumduman nga kung giunsa nila pag despite sa mga trials nga ilahang na-experience sa ilang kinabuhi, but ang ilahang pagtuo nagpabilin gyud mga igsoon. And diri and imitate their faith. So once mga igsoon nga i-reflect nato kung unsa ang ilang gibuhat para makangker nila ang tanan, para magmadaugon sila, is ato po day na siyang i-apply sa ato ang kaugalingon, no? I-apply nato atong isalig ug itugyan sa ato ang buhi nga Dios nga sa ato ang tagsa-tagsa, sa ato ang daily nga mga circumstances sa atong mga kinabuhi. So atong i-apply nga nakaya gani nila, how much more nato maningkamot ta mga igsoon nga mubarog nga magmalig-on kita despite sa mga lahi-lahi tag mga pagsulay sa atong kinabuhi. But ang pinaka-importante is dili gyud ta mo mulikay or dili magpabilin gyud tang faithful sa ato ang buhi nga Dios mga igsoon. So kanang if you are accidentally nga ang imuhang nabuhat is naa ka sa dili maayo nga direction, no? So maski pag sometimes makabuhat kag dili maayo, ang imong mga decision is dili maayo, so kwahi sa decision nga para nga angay para sa Ginoo nga pagabuhaton, but sa ato ang kaugalingon naa jud time nga musukwahi gyud ta, but ang ato ang Ginoong Hesus is hinahinayon jud kaniya, tabangan jud kaniya nga mabalik sa iya sa sakto nga dalan. Kay sometimes kita mga igsuon kay kuan kanang maski kabalo na ta nga dili maayo, but buhaton gihapon nato. Even when you purposely disobey, so sometimes natay mga buhaton nga kabalo na ta nga dili siya maayo, ato gihapon gi-practice, gibuhat gihapon nato siya. So kabalo na ta nga kana siya nag-disobey na siya sa mga sugo sa atong Ginoo, but igsoon ang ato ang Ginoo is maayo gihapon kaayo siya sa kanato. Kay ngano gidesire gihapon sa atong buhi nga Dios sa pagigugma nimo, pagigugma nako, pagigugma nato mga igsoon, i-correct gyud kaniya. So kung unsa pa may nabuhat nato nga dili maayo, is ang Ginoo mahigugmaon jud siya, i-correct gyud kaniya, tudluan jud kaniya. In the process of learning, sa ato ang pag-follow sa ato ang Ginoo, no, nga ang ato ang Ginoo is nag-allow gyud na siya, nag-allow you to make choices. So
gi-allow sa atong buhi nga Dios nga kita mo decide, mo pili ta. Ug sa atong pagapilion, kung dili maayo ang imong pilion, imo gyud siyang isuffer ang kung unsay consequences sa choices nga imong gipili nga dili maayo. So kung unsa may decision nimo, unsa man imong gipili, kung kana imong gipili nga kabalo ka nga dili siya maayo, dili siya uyon sa kabubuton para sa ato ang buhi nga Dios. So face your consequences. Imo gyud na siyang isuffer mga igsoon. Imo na siyang antuson kung ang imuhang gibuhat is dili maayo. But ang naka-nindot is maski pa nakasala pa ka mga igsuon, maski nakapasakit na ka sa imong isig katawo, maski nakabuhat na ka og dili maayo, but ang atuang buhi nga Dios, iya jud kang birahon jud kaniya, hinay-hinay tabangan kaniya para mabalik kaniya. Kay kita mga anak niya, mga anak sa atuang buhi nga Dios. So ang atuang buhi nga Dios mga igsoon is hinay-hinay og hinay-hinay nga naglid kanato. So atong panaminan mga igsoon nga isa ka kuan ba nga giunsa pag-amping, giunsa pag-aruga, pag-atiman ang isa ka karnero, no? Atong kuan i-learn mga igsuon to follow sa pagsunod sa direction para sa Ginoo. Bisan pag masayop ta, mapakyas ta, but atong paningkamutan nga muadto gyud ta, musunod gyud ta, mubalik gyud ta sa ato ang Ginoong Hesus mga igsoon. Kay sama diri sa Isaiah 40 verse 11, He tends His flock like a shepherd. He gathers the lambs in His arms and carries them close to His heart. He gently leads that have young. So, sama sa kuan mga igsoon sa karnero, sama sa usa ka magbalantay sa karnero nga iya kining pasibsibon niya ang iyang kahayupan, ang mga nati iyang kuguson o giyahan sa ilahang inahan. So ingana ang mga igsuon, kita mga karnero, so nindot kayo miski pag kanang nindot kayo kung makasala ta, muduo lang ta sa atong buhi nga Dios, kung makabuhat ag dili mga ayo, mga itag kapasayloan sa atong Ginoo, and then nindot kaayo kay naatay amahan, natay kanang Ginoo nga atuang ka sangpitan, nga nindot kaayo nga sama sa mga karnero ba nga iyang i-gather, iyang tigumon, and then iyang i-gather into the lambs in His arms, and iyang i-carry close to His heart. So nindot kayo nga kuptan ka sa atong Ginoo, dayon kanang igakus kaniya pinaagi sa iyang mga kamot mga igsoon. So nindot kayo ba kung imong i-feel mga igsoon kung unsa ta kapalangga sa atuang buhi nga Dios, nga sometimes nga kita mapakyas ta, makabuhat tag dili maayo. Kung naay makapasakit kanimo mga igsuon, i-forgive. Pangayua sa Ginoo nga mapasaylo nimo siya ban sa tabang sa atong buhi nga Dios. Kay dili man dira dayon, but tudluan ka sa atong Ginoo, tingala na lang ka nakapasaylo kaniya. So ingon anak ka maayo ang atoang Ginoo mga igsuon, anak tanya ka palangga. Naakoy dugang diri sa Hebrews 13 gihapon verse 7. So giingon diri, tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay pakulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag, kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuron ninyo sila. Apan kung dili, masubo sila sa pag-alagad kaninyo ug kana dili makatabang kaninyo. So, nindot kayo, tudluan jud ta mga igsuon. So kinsa man nato ang mga leaders, ato ang pastors, kung unsay
isugo sa atoa kung unsay ihatag niya nga atong buhaton tumano na to mga igsoon isip usa ka saman isip usa ka pag tuman sa iyahang isip pagtahod kaniya. So nindot kay mga igsuon kung ikaw kanang kuanan ka kanang kung suguon ka nga ikaw buhat ikaw ana. So dili na angay nato balibaran para sa kamayaan sa atong buhi nga Dios. O kung kita naay ipabuhat sa atoa sa atong mga leaders, sa atong pastors, so dili nato na balibaran mga igsoon ato gyud nang tumanon kay kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. So malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuron ninyo sila. So nguna na mga igsuon. So atong tumanon kung unsay maayo para malipay pod nato. Dili lang kay atong mga leaders but labaw sa tanan malipay ang atoang buhi nga Dios nga maoy nagpangga kanato, no? So nguna na mga igsuon nga nguna na ta kapalangga sa atoang buhi nga Dios maski pag nakabuhat ag dili maayo sa atong isig katawo, maski pa napakyas kita kay kita man is dili man ta perfecto. Dili man ta kung naay makapasakit nimo, pasayloa lang mga igsuon. Kay nindot kaayo kanang atong igsuon, atong amiga, atong ginikanan, ato ang bana, atong asawa, mapakyas na siya mga igsuon. Pero ang pinakanindot kay ato ang Ginoo, di gid siya mapakyas. Miski pag na sipyat ka, andam yun siya mugunit kanimo. Andam yun siya mudawat kanimo. Andam siya mo pasaylo kanimo. Basta, maginulsul ka, muangkon ka sa imong mga sala, muampo, kabalo ka o muampo kaniya. Kay, ang Ginoo is wala siya naglantaw kung unsa imong kuan. Basta, ang unsa imong pang mga nahimo dira, basta iya is ang imong kasing-kasing. Matinud-anon ka, honest ka, nga imong gidawat nga nakasala ka, basta mo balik ug muduol jud ka niya. So, ingon ana, taniya kapalangga. So, sama sa karniro, mga igsuon, nga giatiman sa iyahang magbalantay, nga iya gyuning kanang pasibsibon, no? So, ana ta mga igsuon, pinangga gud ta sa atoang buhi nga Dios. Amen? So, ingon ana, maski pag nakabuhat kag sala sa imong igsuon or sa imong ginikanan, nakatubag-tubag ka or unsa pa na imong nahimo nga nakapasakit kaniya or ikaw nakapasakit ka sa imong higala, sa imong isig katawo, pangayig pasaylo mga igsuon o pangayua sa ato ang buhi nga Dios ang giya kay ikaw tudluan jud ka. So nguna na, so dalaygon ang ato ang buhi nga Dios sa walay katapusan og I hope nga naatay nasabtan ug naatay na katunan sa mensahe karong kagabi una mga igsuon. So manindog ta